Mayong gabi, minahan ko mga karelasyon. Anisan kita sa atong linugbo ng Bible verse. Samtang din pa kita matulog, matulog na kita o pulong sa Diyos. Nga mao kini ang sekreto nga ang pakigdugtong nato ngadto sa ato nga buhi nga Diyos. O ang sugo sa Diyos, isangyaw ang mayong balita sa tibuok nga kalibutan. O sa diha na nga malukok ang mensahe sa tibuok nga kalibutan. Siya mubalik alang sa pagkuha kanimo o kanako kung ikaw nagminatarong. Sa pagkaroon mga karelasyon, ang atong tapik ning takna sa matahong nagagabion. Unsay trabaho ni Noe sa human sa loob. Siguro mga karelasyon atong naon si Noe siguro negosyante. Siguro si Noe nahimong usak ka bagiitan nga hari. Siguro si Noe usak ka kwartahan. Siguro si Noe usak ka leader. Daghan tang mga pangunaw na mga karelasyon kung unsa gayon trabaho ni Noe sa human sa loob. So kini nga itong mga kuntana atong tubagon. Dini sa Genesis Kapitulo 9 versikulo 20. Ganyan din atong basahon. Og nisugod si Noe sa pag-uma sa yuta, og mitanom siya og usa ka parasan. Mga karelasyon, din-aw og klaro ang trabaho ni Noe. Usa kadakong mag-uuma og nagtanom siya og usa kadakong parasan dito sa ilang dakit mga karelasyon. So atong ibaluan nga si Noe, dili dato, dili kapitan, dili gobernador, dili panday, dili hari, dili engineer, kung dili si Noe usa ka mag-uuma mga karelasyon. Mas dato pa kita kay Noe mga karelasyon. Kaya ang uban nasa munisipyo, nahimong usa ka barangay captain, ang uban nahimong mayor, o ang uban nahimong presidente o senador. Apan si Noe mga karelasyon, usa lamang siya ka mag-uuma. So ngunit ang kinabuhi ni Noe o ang iyang trabaho atong nahibalaan. So magayon ako kaninyo ang panalangin o ang gugma o ang pakigdait sa ato nga buhi nga Diyos maana kanunay kaninyo. O sa makausa, magayon ako kaninyo. Daghang salamat sa pagpaminaw o God bless sa tanan.